Panahon sa Kwaresma, usa sa naandan sa mga magtutuong Katoliko ang pagduaw sa mga simbahan ug dapit nga giisip nga sagrado. Usa na sa dubukan sa mga magtutuo ang ancestral house sa balaang arsobispo nga si Teofilo Camomot sa dakbayan sa Carcar. Ang report ni Femery Dumabo. Sukad giproseso ang pagkasantos ni Bishop Teofilo Camomot. Kining lugar sa Valladolid, Carcar, diin gilubong si Camomot ug gipahimutang iyang mga gamit. Mo'y sagad dagsaan sa mga deboto. Gani dili lang di ay kining dapita ang nakadani sa mga tao, kundili apil na ang ancestral house ni Camomot sa poblasyon 1. Kining balaya ang usa sa buhing saksi sa kinabuhi ni Bishop Camomot. Kay dinhi siya gipakatawo ug nagdako uban sa iyang pamilya sa yano kaayo nga kinabuhi. Kining 90 anyos na nga panimay pabiling gipuy-an sa mga pagumangko ni Camomot. Sa yano gihapon nga kinabuhi. Ang managsuong Stella ug Francis ni Saysay sa pagkamanggiunahon sa pamilya ug ang pagkamanggihatagon ni Camomot sa ubang tao. Kun moduaw si Bishop, dinhi niining bintana sagad siya magpahiluna nga layo ang panlantaw ug dayon lahos sa kusina ug magkumustahay ang magsuon. Ug marito din si Monsignor. Musta lang siya, musta siya na mo, mga bata ni mama niya. Wala, mura niya kung lumang tatiyag yun. Kasi makakuyog ka ito niya, may mag-drive. Bugas, mga pagkaon na niya kadang. Ato pagliwas bagyos litang. Sus, dito tukuha sa katong mga lumber, butang siya niya, lista. Dahil kang lista ito, tagaan ka. Mga daghang tao na ngayon ito eh. Mawag ito, 100,000 ka pin yung utang? Ambok na ka kay... may anak ya kay... Pati madaghan na mga iyo. Apan sukad sa pagtumaw sa pandemya hangtod karon, wala una nila gitugot nga makasud ang mga deboto o pilgrims. Sa laing bahin, samtang libuan ka mga deboto ang nangaliya sa kaytas-an pinaagi ni Camomot. Silang Francis ug Stella ni angkon nga wa sila'y hangyo sa biyato. Matud pa, kontento sila sa gihatag nga grasya sa kaytas-an matag adlaw ug ang maayong panlawas sa tibuok pamilya. Wa pa yun. Wa pa. Wala, madili ba? Wala po. Wa pa siguro yung paningil. Oo, kung mama mo sa ito, mo ito yung itag dako. Masagag kang pantira mo ito sa inaa. Oo, ka na ra. Sabi, pangayon mong dako. Nang hugot ka yung pagtuo. Ampo lang yun. Oban ni Cleofer lumayag. Ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.